Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, ang mga pulong nga gikan sa Magnificat sa mahal nga Birhen Maria, kini siya naghisgot sa dakong pagtuo ug paglaom sa Israel. Nagpadayag kini sa Dios nung pagpadayon sa iyang gisaad nga kaluwasan. Usa kini kapag-ampo sa pasalamat ngadto sa Dios sa iyang pagluwas sa kalibutan nga nahisog sugamak sa sala. Kining kaluwasan natuman diha kang Kristo nga sulugoong gisakit, nagantos ug namatay apan nabanhaw. Naibaluan nato pinaagi niing pasalamat nga ang Dios nagpadayon sa pag-uban, pagbantay ug aktibong anaa sa taliwala sa kinambuhi sa iyang katawhan. Ang Dios tinuod gayod nga nakig-uban kanato ug alang kanato. Ang ikaduhang punto ning atong kasaulugan karon nga maong pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria mao ang deklarasyon sa Santo Papa Pius XII niadtong 1950. Ang putling inahan sa Dios human nagpuyo ning kalibutan gipasaka lawas ug kalag didto sa langitong himaya. Apan ang atong gihinumdom karong atong pagsaulog mao ang mahimayaong kadaugan sa mahal nga Birhen batok sa kamatayon ug ang iyang kahimayaan human sa iyang pagsaksi isip inahan sa bugtong anak nga si Jesus. Nahibalo kita nga ang kamatayon mao ang resulta sa sala, apan ang mahal nga Birhen gihatagan sa dakong pribilehiyo nga makalingkawa sa sala. Mao kini ang kabubuton sa iyang anak nga si Jesus. Tungod sa dakong gugma ni Jesus sa iyang inahan, nagbuot ang iyang lawas ug kalag muuban kaniya didto sa himaya nga mao ang langit. Unsa may kamahinungdanon ining pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria sa langit sa atong kinabuhi, kay haduol man siya kang Hesus, sigurado gayud nga kun mahiduol usab kita ug magdeboto kaniya, maniguro usab siya nga makahangyo kang Hesus nga iuban usab kita ngadto sa himaya sa langit. Kung atong ibutang ang atong kaugalingon diha sa iyang paggiya kanato adlaw-adlaw, mutabang gayud siya kanato. Mamalandong siya uban kanato, magampo siya uban kanato. Sa pag-alaga nato sa atong isigkatao, ubanan kita niya. Panalipdan kita niya, dipinsahan kita niya, nga mahilayo sa pagsulay ug sa hinanaling kamatayon. Ug sa katapusan, mamahimo unta kitang susama sa atong inahan Maria, nga magmaampuon, mapasalamaton ug malipayon sa atong pagkinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo. Pangayoon nato ang iyang pangama sa kanunay pinaagi sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang nga tanan, ug bulahan man sa mga bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, giampo mo kayo makasala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Atong